Si datay man gayam tatati puro inlambong man tapadasan tayo man nya ti mapasamak ti biag no si datay kakastay. Dati marunggay lambong kulang tanay tarong. Dapay ti paryana. Dati kulitis na nay di karkar lauya no ka. Dabasi na alak nga alok batay. Dayta o maya daya. Sada na puros ko nga sile. Aguray ata apang ko peng ilambong niya. Aguray bet. Agpaborok tayo pa mat ati ko niya. Ti danom. Paborokan tayo nga nalaing ti danom. Tayo tanto damdamay karga. Talaga ni basi dali na lang alok bate tatay. Sayang. Basi tayo magawin ti buong iti kugo na. So pila ti ano sa dali nala nga kunada nga kalkalo na direktal ti bulong na spinach kunada ka no native spinach ka no Pilipinas na ito. Oh. May mas na ito. Hindi tarong kan di parya. Puro yung lambong tatabana. Damdaman na ta kita nyo damdaman. Tarong kay kastanan. Sampay lang. Tira-tirawon na itan na to. Damdaman na. Nagboygan. Okay, karga mo na dati tarong. Nya, tarong kan. Data parya. Buruk data damdaman manan. Mayata. Isuna data na adawak manan. Go tadawak. Tarong no kundi spinach nga kung kunadan. Ay tan. Kiwar-kiwaran dita ni. May lang kumadatan niya. Siya data. Saw-saw ti bugong kagdasili na ya. Nadawan tayo. Basta ti, nung kaya mo tigsi dati hilte. Kat puro inlambong ati, aramita. Jalok bati nga man nga piraso. May datan, napagkalnat lang. Okay, masad. May datan. Napagkigto lang. Marunok yung marunggayan. Basta, tagsa dati lambong. Tango kay ti, takait kong isaw-saw ti bugo kong tatatag ito. Stila tadi jay sabaw damdama ay kay so ati inumat baka no te kung kunayo ke hangko inuman ta sabaw na damdama raya nyaw ay tanay din lambong kaw tatermosar ko tata tagarami tak pwede sausawan sang ko ibalos din numag nga sabaw na tay to yan te mayat nga sabaw na iso ti pakadanom ko damdama So, apaw, daytan, atati kunadan nga inlambong nga gulgulay ti. Tisikwa panangan. Muggoong. Muggoong na ina, naggapo Pangasinan. Kamla ti basik nga sukatawan gaya mo ti kalamansik na ibusan. May datan, sausaw mo lang amin. Iti mga, at tinapoy ko, datarata di silinan na ato din lambong ko baka no uyawin nyo ti si daag. Yan natin di nagpaburo ka so timbalin nga tsaak. Karagata tadamdam ay naman. Ate man di sa usapa bugoong. Tanan kakanak datan Sinsakan ano nya ti kwatay kandangan ko tatatanin mga naimas ti si daag. Manyalat dati iso. Dati nabati di rabi nga si Dami. Ang kasawa. Karugan tayo mga niya. God sa po, in Jesus' name we pray. Amen. Ang gugitay nga mga nan. Unahan tayo natin pareya. Ako na da na imas kanulay tao nga ilam nga si Daniel Lambong. Maya? Maya. Jadi ubing aja nga si dati natin, rogyan nga si dati natin. Tatata, ubing tat ti biag tata, pababa. Ubing nga pa ubing ti matay, gapot ti kanan tayo. Nagiti nahili iti fast food, iti barbecue, nga giti taigid-igid, ado ti maalat ta nga sakit.
At ka makaala ka ti hepa. Ang kumagdi nga pawilan nga di kayo makanay ka. Pagkari ang sida kayo magtinatang sa pingobing nga. Sinedyatok bagay at tayo. Kung niya man ti pasangot tinaganak ko ti lamsaan. Natang man, nung karni man day tao, no saan ang pagpilpili. Tadi amo, no kasano nga, kasano tinaganak yung may pasango lang kanya day tang kaninyo. Tatat yung bingkatan sa balin. Ang nga mga anan, no, kasto si daam. Man-manon to, bin nga kasi lagi nila din bakto di probinsyan. Probinsya kalangan nga, kadon lang nga makakita ka sila kakasto di jay bila probinsyan. May ate mga anti kakastoy. Ako may bagbagang nga, sidaka nga kanang kastoy, ako, ayun saan nagsida kayo magtikarni, sida, kasyay. Nanya available ita, tapos like the garden, at datapit check ko kita. Kakabasa, tarong, ito eh. So, maya, libre ka na, haka nga, apan paling ka nga gumatan. Libre ka pa iti tsaa. Tsaa ti natnateng. Na yan. Kaya na itaraw. Mas ala daw. Sumamit sila. Yung mas tipo rin lambong. Una yan. Di mas mahal na kaston. Apo? Dati te, iliwag mo nagtuyak, balay. Lalo nagdadak to mapay probinsya, iso. Dati kung maburo na ang sila. Buro nga sila. Ano na, saus. Into, nung adalang, nagkapukarayan, asaus. Yung tatawa na mo dyan, eh. Ko nga masita ti kaya to ta nangina dito kami na yang kota. Apa? Saan ka kumbagat ti siya?
Sumasikeng ubeng ang kaya nga agrelit pala reklamo ng yaman ti pasango yo tinaganak ipasango tinaganak kanyayo ta agyaman kayo tatapit ikang kanin nyo. Dagila duma nga makikita ang ubeng dito in Manila. Agtaktapaya da kaya dala timangan. Yan. Kawanti inang da. Palaboy da. Kasla ado unay ginaalak nga natin nga kasla di maibusak. Yung mga masayang data damdamag tilabanak tayo. Ayun ka nagtilangan na. Dito ito yung armosar ko data. So nga si kayo nga beng. Ang kayo nga na arte tisidsidaan nyo. Kana intun din makil kayon. At danto trabaho yun. Katawan ti igatang nyo. Birok may mayat nga masanay kayo ti kakastoy ta. At dapay ti na ate yo nga aging yayaman. Napilpilitin na taxi dati na raman. Ngam awang kwarta na. Ngam ton si kanton. Kat adda kwarta. Kat among agtipid ka. Apang ka lang itigid-igid, taltalon, adda masidamon. Okay, salamat. Nagsaat natin tsaa. Tsaa tinak natin.